Kalag sa puti nga uwak ang nakuhaan og hulagway sa usa ka bird photographer sa usa ka komunidad sa Hasaan Misamis Oriental. Mga netizen di kalingawan ang maong litrato online. Ani ang dugang detalye. Sa pagputi sa uwak, ang maong linya nahimo ng kabahin sa istorya, labi pa kung adunay mga butang nga kinahanglang tumanon. Apan, unsa ang imong buhaton kung matinuod gyud nga muputi na ang uwak? Gikalingawan karon sa mga netizen ang letratong nakuha sa usa ka bird photographer nga gikan sa Cagayan de Oro City. Human niini napitikan ang usa ka albino crow o ang puti nga uwak sa usa ka komunidad sa Hasaan Misamis Oriental. Sumala niya nga November 27, 2025. Diyang giimbitahan kini sa iyang kaila nga mobisita sa maong lugar alang sa bird watching ug dito niya nakita ang maong langgam. Na-encourage ako na puntahan talaga yun, no? Kasi as a wildlife photographer tsaka bird photographer na rin is pag may nakita kaming rare or ma-spot kami, pupuntahan talaga namin yun kasi very special para sa amin yun. Lakip siya nakurat sa maong langgam tungod sagad sa ilang makita sa lasang ang Philippine Jungle Crow o itom nga uwak kinsa endemic sa Pilipinas. Dugang ni John Ray nga ang maong uwak naluwas kuno sa iyang kaila niadtong 2021. Gisuwayan pa nila kini pagbalik sa lasang apan mobalik gihapon ang uwak sa lugar kung asa siya na rescue. Maliit pa daw yun tapos nalaglag sa nest. Babarilin na sana yung ina, no? Or yung parent ng crow. Pero ayun nga, hindi natuloy kasi nga parang nasilaw si Jaybird sa puting uwak na maliit na nalaglag. Sumala sa mga eksperto, dili imposible ang pagputi sa uwak. Posible nga adunay genetic problem ang maong uwak ug wala kini kapasidad nga mag-produce og melanin sa iyang lawas nga mo'y hinungdan sa kolor sa panit o balahibo sa usa ka hayop. Pahimangno sa mga otoridad nga kung makakita og wild animals, dili lang kini dakpon o pasipadan tungod ginabawal kini subay sa balaod nga nagaprotekta kanila. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, One Mindanao.